Mula tayo may aning kining batuha oh. Murag likod og dragon. Ini siya oh. Oh, gamay ra kayo. Maayong gabi mga kakihod. So welcome back sa among channel Lumad si Kihod Noon. So karong gabi na magpalahi na pud ta og kanang pagahimoon. So sa mga naging video among gihimo nagsulod mi og kaning langob. Dayon karong gabi na magpalahi ta ang among buhaton is manulo ta og kining kagang, gitawag og kagang. Kaning kagang sa nanda namo nga pagabuhaton sa una sudaan namo ni. So among gibuhat ani gadala mig flashlight dayong nagdala mig sundang dayong nagdala mi og sako. Agoy ang problema kay ang sako nalimtan mo gidangat dakong balikono ni mga kakihod sao na lamang ni. Sige man atong balikan. Dali ra man dito madala. Wala, nalimtan ang atong sulan na kagang. So akong amigo, atong kauban si Ricky, si Karike, si Kakihod Ricky, og si Kajim. Say hi, hello. Oh, gato ang kameraman. Okay. Hello guys, it's me Kuya Jay. Apil ko guys, apil ko nga adventure. So tara. Nindot kini nga adventure kay nato ni kapangpangan, balik sa kapangpangan. Gini lang ta kay lisod kay ning agianan no. Kun dinhi related gyud pug langob nimo ang kalaki ron mga kakihod. Pero mas exciting ni kay katong una mga previous nga langob bilang gisulod. Adlaw. Karon gabi gyud mas challenging gini siya. So diha daw na ibangag, dire fokus likas na poy bangag dire. Pare. So kita-kit sa tasabahan. Kalisod di hana di ay. Asa mo nalapos niya? Unahan kamang dari. Isa. Oh. Hinay lang tani kay medyo kuan jud ning agianan nato. Kanang grabe ni mga sugyod. Oh, kung tanaw nimo. Oh, laom kayo to atong mga kauban si Kuya J oh, o si Jim. try. Tanaw nimo. Oh, langob gyapon no. Tanaw sa babaw. Oh, ang babaw oh, langob gyapon kayo. Grabe nga adventure ni. Oh. Oh, ang among iro nga nagsusunod, nagtiyabaw sa gawa sa langob. Naog ta. Pinihi. Minus kagang ron kay bulan non nya wa nay ulan. Nindot tani og napay ulan unta, nagulan-ulan kay dahang kagang manggawas. Oh, ibabaw. Sana ibabaw. Laom mo. Oh guys, hope mabatog yung ibabaw. Nay. Langob yun eh. Oh. Sige, puro ta, taas-taas pa ni. Layo pa, unahan pa oh. Asan yung kagang ani? Ang kagang nang awas din kita. Nahadlok ang kagang guys kay ang naong pa lang makumalao na kay kagang. Tanawa babaw. Ang gamot sa ano kanang dalakit. Dalakit, tanaw. Baliti. Gamot sa baliti guys. Now, ano siya? Oh, so nami sa sulod, oh, bato na siya. Hala, kakuya! Gamot sa oh, baliti. Ay, kamang-kamang. Nan. Lisod buyak. Nan mga kakir kalisod. Grabe nga adventure. May kaga. Kiri mo kuyaw. Ha? Kiri mo kuyaw hari. Banti. Oh. Mula tay may anang ko no, hodiki oh. Mula tay may aning kining batuha oh. Murag likod og dragon. Ini siya oh. Oh, gamay ra kayo oh. Are dire pasa-pasa dire kaya to ipasa dire sa ubos. Mula tay may ani oh, murag buko-buko og dragon.
Aray. Okay, tong no? Kauban si Karike, murag buko-buko og dragon lang kagamay. Kung masipiat dito sa bangag oh. Dito pikas pug kilid oh. Gangiob oh. Ato ang Dirita. atong kauban nag-una po si Kuya J oh. So ang isa si Jim tanar to ni ambak. Ang ato ang nag-una. So ato ipasang kamera kay ron dili magunag kahulog. So yan guys oh, tanawa oh. Mura og Mura ni og likod og dragon oh. Gilataya na mo. Alright, so kinahanglan ta nga mo ambak dito sa boss. Okay. Up ko na. Update. Recording. Tuloy ko guys, kung mga kauban na nagkalabat, mura po mga kagang. Kaliwat o kagang. Yung nataas Kuya G ninyo, di ba? Mura si Rambo. Nagtuloy niya. Gimana sama to? Ay gitindog kamera. Itakilid. Kaya ang kon anak. Asa mo to paglambo-rambo? Anak. Ano? Oh, bitay dia. Paglaay di mo. Tarsan na ka. Tarsan eh. Ikaw tarsan. Tiil Tarsan taas. Dili Tarsan, Tansan. Huwag kapag ito ko sawa, di ko pwede mo ambak. Mga kakihod mo na si Kuya Eric. Oh. Nangambak na. Sunod lang si... Oh, si Karike. Litang kon ron maka-focus. Sudah sumbang. Dire. Grabe ka liso. So kaya nga bangag. Pwede. Asa tawag ila dito? Dire. Pwede ka dire mo to na bo? First time na kong agihan ba? Dili man magapulos brother. Di masulod. Pakbag lima. Nara Eric. Bitay dia, okay, nay kahoy. Anak, hatu-halog dito. To, tigas. Kuya o, ano mo Anak. Di ka kapungil ang bato ha. Okay na. Yan na, dito na ka. Balik, abak. Okay. Di ara. Kuya to. Kuya to. So doon ay bangag. Ay, tatos, biskin tatos. Grabe mo dalag lilis, Kuya J. Kumanga pa dito. Bagul. Tawan nyo no guys. Nakamang pa guys si Kuya J. Nangita og kagang. At pabuton igbalik og nabay makuha. Ada pikas nusok. Malusot ra diha. Ada pikas oh. Oh diha. Tawa guys oh, murag si Rambo. Mura maghalo ning tawuha oh. Kaliwat ko ni. Ha? Kaliwat mo halo ning tawuha eh. Anad o kinamangay. Puro bagul. Balik to dito. Pikas ta. Ito. Wala na siya Andre. Aba ko. To. Pikas kayo. Nanay mga kahoy dito sa tumoy. Atas babaan. Ito na punigaw na lang. Kaya na may mga kahoy babo. Grabe mga kakiyot. Nabi sa liki sa pangpang oh. Nabi sa tunga sa liki sa pangpang. Ay. Na kayo may og lalakwan. Okay. Wala. Layo-layo na may og lalakwan. Wala pa kita mahuman og ano. Lakaw aning liki. Wag gila nga kasahan og kuan. Kana ni kagang ba? Iba di sama manunuso lang dito. Ito siya. Ako na bangaga. Spider oh. Layo sa dito dito. Asan ta lusot? Kanay lang lutsanan mga kakihot. Sa bangag. Nari sa dito. At ka dire. Bangag yung lalom kayo dito sa dagat. At ka dire kay. Gawas naman niyo. Dire na kung sana. Dito ka sa kuan ni sulod, dire ta ni gawas. Kasi balik gamay ra ka tulong.
Handog patos. Oo. Wala na mong Man. Tara. Man. Sako. So guys, sa kabuok. Kuha gid ko. Okay. Hapit wala maapsay, magani kay naka. Naabtan. Okay, hapit ko pa. Kuwag pala ka na eh. Magani kay naabtan. Naro. Yung isa. So. So kayo. Palugs. Padayon. Tabaloy. Palugso na sa liki. Kihod. Liki. Lisig ang dala, no? Hindi na yun diha kay medyo danlog yung bato ko. Naglumos mong garo. Gisingot akong bayo guys. Saan diha ulit danlog na pag hinay mo diha. Kani. Sa. Oy, ra. Op. Wah. Okay pala ako. Kagang guys, kat sa balongbong. Oh, may na ipapak anang mga wala mapikas ba? Yeah. Sunod na to, sunod. Eh, Tara. Daro, ni salip. Silalong. Taka. Tay. Hinay. Anak, lakpan yun. Takpan. sulod. Dali, matubay ka dali no. Tatos no? Tara. Ha? Ha? Asa man bibit? Ayun na. Sa. Okay. Baat na. Ito. Nakabok na. Oo, dako na. Bulubay na oh. Aduha di kabuko. Dagan may nani sa buto. Iya po ispata yun. Gayangod man, ito ng filtro. Tara. Tara, kita beli. Tara. Tara gyabo to iro. Ipaak ko, ipaak. Tara. Ato mga pulis oh, pulis sa kagang. Abdi kayo. Tungil oh. Oh, tigbilit-bit naman ko aning sak. Oh. Apa yun? Oh. Gihangos mo gani kagwil. Muli kong unas di sa mambak. Tara. Okay, daw. Kagang. Oh, napala ako. Pagkadako kay pala ako. Goy, bapaakan tana. Okay, bulhog na. Okay, so ang ibuhat na to ani mga kakihod. Gikan ta sa pikas pangpang. Anya mo ako mga kauban, reklamo kay gipang uhaw. So tanaw na wongo, murag na wongo gihing kapus ano, apakaluoy. Luoy yung taon yung taan eh. So, murag ta sa gitawag og kaning secret bits. Sa karaan nga ngalan ni Bakong. So, secret bits na may bagong ngalan na mo ani ron. Mag-usap ta dito. So, mangat ka taog lube kay na may tanom ako ang kuan diha lolo. 5 ka hektarya nang nadihang kalubihan. Sumulugsong ta. Manguha mi lo. Nguha milo ha. Sumulugsong ta.
Buinom big butong. Shout out din ni Lolo. Oh. Luksong tayo yung gana, no? Okay, tara. Yung sa bye-bye sa bakong. Ah. Nangaluya. Ano na? Kapoy. Kaya lang, basig sino na lang. Ikaw, Gol. Ikaw po, Gol. Ikaw po yung gogol. Ikaw po yung gol. Wala, ikaw po siya dagulo. Dugay kini kanusot la. Daming hila kay dagol eh. Nawala si Jacob. Wala. Ah. Ih. Logsong mi guys. Grabing kawawa. Ih, ngiob gid sa langob. Grabe kang ngiob. Oh. Init kayo. Sama kay init sa pagbati nimo. Sa karing babaw. Oy, nakabukbunga oh. Wow, kayo guys. Naluyas ko. So padulong sa pauli. Nanulo po ni sila. Pero isda lang isulo. Okay. Medyo ada pagkakasa. Oh, mamalana na sila. Kapoy. Dili. Mga kapong tao. Pulos. Buyag, buyag. Malatay ana. Wala mamalatay ani, puro ni mamalana. Oh, orog mga sundalo gi kag Ukraine. Oh, kani gi kag Russia ni oh. Lagi ka nata sa alasang nanulo og kagang. So once again, mayong gabi sa tanan no, mga kagihod. So una siya, humana ang amo ang adventure nga gibot karong gabi una. So shout out di no sa mga tanang nagpa-shout out, especially to sa kita partner Mr. Mr. KSI Hemisper of Ireland, no? from Ireland. From Ireland. Pero originally, taga-saging gini siya, saging Maria Secure. So shout out din no sa tanang taga-saging. Sa mga tanang taga-liluan diha. So katong gusto gyud nga ma-shout out no. Pag-comment lang mo sa ubos sa among videos. Si Sioni Andam nagpa-shout out po to. Akong silingan hatong gwapa. Ayun. Og sa tanan diha nga nagtanaw sa mga videos mo, shout out yung tanan. Og napay pahabol. Paisa. Off-road vlog. Oy, Shout out kang off-road vlog. Salamat sa imong pagtanaw, sir. Salamat sa imong pag-follow. okay, so na siya. Daghang salamat no. So hantod sa sunod natong videos og salamat kayo sa inyong suporta og sa pagtanaw. So hinaot po unta sa mga wala pa ka-subscribe sa among channel no. Please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-updated mo sa mga upcoming nga mga videos. So daghang salamat og till next time. Bye-bye.